kung magsigi tagkaon unya igumagkaon matogra sa may dangatan kaon ka pamahaw nya tug humanasag kaon tug humagkaon standby sa may dangatan. Hindi man mamutingog nangamatay na mo. Ug di ka masakit, maabot yung panahon, wa na kay makaon, kay wa ba kay gibuhat. So kanay ang pagkaon, dili ni siya maoy atong gitawag og katapusan sa atong purpose na inikatagbaw na sa atong kagutom na mana. Ang pagkaon di ay dunay tumong nganong mukaon ta tungod kay dunatay buhaton. Kami sa una dito sa bukid mukaon may digin mi mukaon anang humay basta padong mi ngadtos uma. Kay matud pa sa akong papa napura ka dos-dos o napura ka hapak smarik mahilis lang dayon ang humay. Ngamong kanon kana gyung mais niya utan kay bugat og busog gikas buntag hangtod gyud alas 12 kasustiner siya labi nagmangarga na di ka kaabot og usa ka kilometro hilis na hapdos na imong tiyan nang katog yung mais labi na tong numero 12 nga lisod kayo hilison ana kibaw mo ana no nahibaw mo ana pasabot tiwasono na mo. Kay ako nahibaw ko ana wa naman tiwasono naman kay karon ang kabaghuan bisag ngadtos bukid humay naman gyud minus naman kayo ang gatanom og mais para galingon una ang tumong di sa pagkaon aron makatrabaho ta mao sad ni ang Eucharistia. Si Kristo ningon siya ako ang pagkaon ako ang pan niya magsigilan tagkaog Ginoo. Iguman na itong kaon din sa Eucharistia, unsa may sunod. Ana, hilingi ay mong tupad, inaighuman ron ani, unsay sunod ni mong buhaton. Ato na sa kasakuan, ato na sa imong negosyo, ana, niya inignegosyo ni mo, mamakak na sa ka dito sa presyo, ana, ato na sa imong mga panindot anang imong mga naong ana sig panindot sa naong niya namakap na kas imong naong kay di na tinuod ang imong buhok di na tinuod ang imong pilok di na tinuod ang imong kilay ana adto na sa kas imong silingan kay maglibak na sad mo iapil pa ninyong pare ana linibakay nya sunod isang adlaw simba na sad rosaryo na sad ana hindi humana sa misa tuan na sad balik na sa glinibakay yaw-yaw na sa mga anak wala pangusi panglatos mo na atong buhaton di ay musangko tas wa na gihinungdan parihara ta sa mga Pariseo o sa mga iskriba o sa mga pari panahon ni Kristo na siging adtos templo siging ampo niya ang resulta gipatay si Kristo mo na ingos Kristo mga tao dire nangita mo nako dili tungod kay nakasabot mo sa milagro nga sa akong pagpakaon ninyo sa 5 kapan bisag 5,000 mo nangabusog yun mo wa mo kasabot sa milagro. Ilingi ay mong tupad ina kasabot ka ng milagro ha sig pariharata wa sad mo na kita kasagaran Ginoo tagain taon mig pagkaon Ginoo tagain taon pagkaon Ginoo makapasar untas board exam inigsimba din kana gyud pasar sa board exam pasar sa bar exam ana ra gyud ayuha ko sa akong sakit nya og maayo ganing lawas tagahay kog pagkaon makalampos unta ang akong anak ma-promote unta ako sa akong trabaho di na unta ko daoton aning akong mga silingan
Makailaon ta sila nako nga ako di ay nagmahal nila kay wa man jud ko pansinaning akong bana adto naman mo pansin sa silingan. Mao ra kinay atong ampo. Di ba? Unsa man day tinuod? Unsa may meaning sa milagro ni Kristo labi na gining santos nga Eucharistia. Sa una ang gipakaon nila 5,000 katao. Pero karon ang gipakaon sa simbahan pinaagi nining kada misa billions of people. Nya unsa man tay mahitabo inig human atog kaon aning pan nga nahimong lawas ni Kristo, bino nga nahimong dugo ni Kristo. Unsa man untay buluhaton. Unsa man sa tutubag na to sa Salmo. Wala ba sa kainom? Bulahan sila kansang kinabuhi, walay ikapasangil. Unsa man ang walay ikapasangil? Nagpuyo sa kamatuoran, kaya ang kamatuoran dili gina matuis. Inighuman din natong kaon dinhi isangyaw nato ang kinabuhi ni Kristo. Ug unsa may kinabuhi ni Kristo, nagpuyo sa kamatuoran. Nya unsa may kamatuoran? Ang kabubuton sa amahan. Kanindot unta manimba dinhi ang mga bana. Nya magpuyo na sila isip bana, kamatuoran sa pagkabana. Way ikasaway sa iyang pagkabana kay wa siya magpuyo nga murag ulitaw siging panguyab ug lain. Magpuyo sad ang asawa isip asawa, kamatuoran, di ba? Dili murag mama nga magsigig yaw-yaw sig pangasaba sa bana. Sige, lingay mong tupad. Ning na nagpuyo kas kamatuoran o bakap. Ang pare magpuyo sad nga pare di makig-date sa madre. Makig-date lang basta adto sa katekesis, adto sa tudlo sa mga tao. Ang madre magpuyo sad isip madre. Ana, ang dalaga magpuyo isip dalaga, dili dalaga sa naong unya minyog binuhatan. Ang ulitaw magpuyo sa isip ulitaw, dili ulitaw ra sa status unya daghang kay gitirahan. Di ba? Unsa man na mao ba nay gibuhat nato karon? Nangamatay na. Unya ang sunod diri sa unang pagbasa si Esteban nagsangyaw sa kamatuoran mahitungod ni Kristo. Naglagot niya ang mga tao labi na tong nagpatay sa Ginoo. Pero si Esteban misaksi sa maong kamatuoran bisan pag atubangan nas kamatayon. Ang pasabot mahimo sa detang liwat ni Kristo, mahimo sa tang saksi sa kamatuoran, mahimo sa tang pagkaon ngadtos uban. Ano bang gitawag bag Eucharistikanhong kinabuhi, mahimo sa tang Eucharistia, kanang kamao sa tang mupaagas og dugo, kamao sa tang moantos para sa atong mga isig katao. Kay kani manggong pagantos o pagpakamatay, ang pagsaksis kinabuhi ni Kristo mao ni ang pagkaon na gyud sa kalag. Kay duha man gud ni ka klase ang atong kagutom. Ang kagutom nga lawasnon ug ang kagutom nga espirituhanon. Nya kining atong pagsaksi sa kamatuoran sa Ginoo makahatag nig naning katagbawan sa kagutom nga espirituhanon. Sama ng tao nga gusto mo tamparos nimo. Ana, unsa man na siya? Dunay panginahanglan nga espirituhanon. Kuwang na siya sa
gugma. Nya unsaon man imo pagpakaon niya og gugma, imo siyang tamparuson sad. Ang imong gihatag dili gugma, kasuko. Mo na ingos Kristo kung tamparuson kas pikas aping, unsa may ingon niya? Patamparos ang pikas aron maka-feel siya nga inig humanyag tamparos, moingon ra ang tao nga okay ra gyud, sakit-sakit lang. Ana. Yeah, this cannot change my love for you. O di makakita siya, ala, mao day ni gugma. Mga ginikanan, dili na mo magsigyaw-yaw sa inyong mga anak, bisag tapulan sila kaayo. Bisag mga kusog ay mo tubag-tubag, hugawan ra ba niya, bugo sa paeskwelahon, sige lagduwa, bright kayo nga tos computer game, pero bugo kayo sa mga leksyon, ayaw yaw-yawi, kay kanang klasihas bata, kuwang na sa, giuhaw na sa gugma, mo nang nagpangita siya dito sa mga bisyo. Ano mga manuyupay, sigig suyop, kuwang mana sa paghigugma. Di ba? Kana mga drug lord, sigig pamaligya ng mga drugas, aron lang yun makakwarta, kuwang manas gugma. Ila lang gisudlan og kwarta para nila kining akong panginhanglan nga wa ko kasabot, espirituhanong panginhanglan nga wa siya kasabot, ang iyang gisod ang kwarta, bisyo, drugas, sugal. Mao na. Kaya tatanawan ning magsigig simba dinhi. Nya labi na magsigig pagyug palit og slat. Tawa. Di na mo sugal oy. Di sad na magdrugas. Ngano man? Nakasinati maggugma. Nakasinati man og kamatuoran. Kadaghan ako din kaila, kita din mismo, nakasinati tana nga ang mga bisyoso kay una, sa sige nagsimba, siging simba, undang gyud bisyo. Basta tinuod gyud nga mosimba kay masinati man nimo ang gitawag og katagbawan. Sa una siging tungit, hantod na lang gyud buntag, siging madyong hantod buntag, pero sige nagsimba, mayingon na gyud usik ra gyud nas panahon. May pagmagrosaryo niya matog, matag sayo ikabuntag, manilhig dayon, manglimpyo, atiman aning mga ana ba? Ana tagbaw na. Ay daghan kay mga hiniktan para igtatari, gipamaligya, wa na siya hiniktan. Gipangguba pang tangkal, gihimo pang garden ang iyang gibutangas mga manukan sa una. Ano ba? Wa din na mahitabo. Wala ba mang tingog na ba? Kadaghan din nga sigig palit og slat niya. Wan agit sila maghimos ilang mga naandan nga mga bisyo sa una. Pero kanang mga sigig pangita ng mga kalibutanon, giuhaw na. Nya kinsa may makapaambit nila ang mga liwat ni Kristo, liwat sa mga apostoles sama ni Esteban, andam muatubang sa kamatayon aron ipakita niya nga dili ang lawas mao'y importante kung dili ang kalag. Mag-unsa man kung ang imong lawas tagbaw kay pagkaon pero ang imong kalag nagkamang sa kaluya. Huyang kay siya. Dali kayong matintal, dali kayong makuha, luokod lang dayo siyawa, pinaagi aning mga kahilayan sa kalibutan. Wa yung ka anay katagbawan. Na siya atong isangyaw. Tanawa o diba? Daghan na kay taghalin sa atong slat. O daghan pa din paliton. Nabali di ay daghan pa kay tagpalitonon. Dili di dagaghalin. Ang atong SBF dag 18,826 pa atong halin. Nya napay 41,174. Ambot mahuman baka nagkahalin karon tuiga inyong paminaw human gani ano gutaong dili nya ang ato sang katong paras pista nilapas na tas pista pero lahoson ta nigbaligya kay nangutang pamunta ato
na halina na punta og 19,947 na apay 10,053 ka slots na tag 200. Og naalay daghan nga wa nagutuma sa lawas, tagbaw na ilang kalag nya sila na sad mo'y mahimong parihan ni Kristo, hurot dayon ning ato mga slots. Pero sige lang, padayon lang kita ani sa pagsangyaw nga ang kamatuoran di ay nga kaning atong kwarta dili gini para ato, kung dili iya ginis Ginoo og ialagad nato sa simbahan og sa katawhan. Og kung ato na nang masabtan, congratulations ninyong nakasabot. Wa gyoy nagsigig palit og slot nato dire nga wa mo testimonya nga malinawon og tagbaw na kaayo iyang kinabuhi. Hastagan inang nisugod pagpalit, mo pa'y pagsugod, mo ingon din, lipay kay ko pader nga nakapalit. Doon na gyud kalipay, dili na tungod sa imong gipalit, tungod na sa imong gipalitan, nga mao ang simbahan, nga mao ang lawas ni Kristo, nga mutagbaw nato kay siya man ang tinuod nga pan, nga naghatag og espirituhanong katagbawan. Lagi katapusan lingi sa imong tupad, na apil batag pamaligya aning slot. Kaya sige na mamugpalit. Apil tag pamaligya. Isang yawsan nga to sa inyong mga silingan. Pangimbitar. Dinhibitay ni Anhin ako. Ingon din siya to ako sa Canada pader. Padong na ko muli. Inig-uli na ko dito. Suruyon ko to tanan ako mga amigog, amiga. Baligyaan ko tong slot. Papaliton to na ako. Kada. Anha yung kadiha mahimong liwat ni Kristo. Dili lang ba nga ikaw sa palit-palit, pila ra man sa imong mapalit o sa kaslat, muadto ka sa imong mga silingan 20 ka buok, basig na ay 5 ato makumbinser nimo, di unom na mo nga mopalit og tag sa kaslat nya mangimbitar na sa tong unom na say makumbinser nga mga tulo, di pila na unom times tulo tagutlo 18 na mo kabuok. Ana na siya. Mao na siya gitawag og mystical relationship or mystical body of Christ. Sama sa akong tudlo sa tuo, mutabang sa tudlo nako sa tiil. Ang akong mata mutabang alang sa akong tibuok lawas. Nagtinabangay na ang tibuok mystical body of Christ. Mao na siya Eucharisticanhon nga kinabuhi.